Aging pagsanong sa hangyo sa kagamanan sa lungsod sa Moalboal, mutabang ang kagamanan sa lalawigan sa Sugbo sa pag-rehabilitate sa mga corals sa Pescador Island nga naapektuhan sa pagkusukuso sa bagyong Odette. Ato sa tigom ni adtong Huwebes, Enero 13, gipakita ni Moalboal Mayor Paz Rusgoni ang kasamtangang kahimtang sa corals sa Pescador Island. Ang mayor kinsa usa ka dive master, personal gayud nga ni Susi og ni dive aron makita ang tinuoray nga sitwasyon ilawom sa dagat. Ang Moalboal usa sa mga paborito nga tourist destinations, gumikan sa nindot nga beaches niini ug nabantog usab kini nga dive destination. Nasabutan sa kadagkuan sa Kapitolyo, lungsod sa Moalboal ug sa Department of Tourism kon DOT ang pagpahigayon og coral planting. Gani gisugyot ni DOT7 Director Shalimar Tamano nga himuong modelo sa maong programa ang Dive 7 apaning higayuna ang mga divers magdala og corals nga ilang itanom sa Pescador Island. Gawas sa DOT, magpatabang usab ang Kapitolyo sa Philippine Coast Guard, Department of Environment and Natural Resources ug ubang mga ahensya sa kagamhanan, lakip na ang mga mayor sa mga diving destinations sama sa Malapascua Island sa Daan Bantayan, Aluginsan, Bugos City ug uban pa. It becomes a burning advocacy atong focus na sa Pescador. Kinahanglan nga makita po nga ingon ani mo care and diverse. That niya sila, if you love Pescador Island as it was, then help us bring it back. Tipik sa programa ang pagpabarog og marker diin ibutang ang ilang mga pangalan sa mga nitabang sa pag-rehabilitate sa corals sa Pescador Island. Gipahibaw usab ni Mayor Rusgoni nga nagplano sila nga sirad-an ang Pescador Island sud sa 3 ka buwan. Pagkakaron ato na siya nga ato siya ipapahulay kay mura pa man siya ug makuan pa nato ba ug nainahan pa na siya nga nanganak nakuhaan na siya. Sheila Gravinas, Balita sa Sugbo.